sa humaayong adlaw sa tanan, ako dahil si Police Corporal Jessa Tinuwis, Tungkad PNCO sa Nunungan MPS, under the direct supervision of ROIC, Police Captain Chris Christian Patayon. So, karon nga adlaw, mag-adlaw kita sa munisipyo sa Nunungan sa ilang mga eskwelahan para mag-conduct og lectures. So, uban niya ako ninyo mga kailangan.